everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Makalagot na bang babayana? Kay musukol na ko. Buwiset. Nagsige malanig katuog si Alejandro karon nga ako'y nagbantay niya. Oh, maayo hinuon. Otro sa titawhana. Kanus aman siya mamatay. Ganahan na kay ko nga mamahim o gawas nun si Franco. Kikapoy na kong tanaw ining Alejandro nga inutil na. Wa na'y gamit. Kung biyuda na ko, makahimo na ko sa tanan akong buhaton ining dapita. Amo ning ibaligya ni Franco, ug manglayas me. O yan na lang kumabalik sa room ni Lando. Kung malakaw na ni Ma'am Shane. Kapoy kayo lalison bayhan na. Oh. Niya naman sa di ko silang plaza. Haingit ka ang mga parente ni Mama Salas, no? Ganahan ko makailas ako mga apuan. Pero, basin sa kwarto ni Mama, may makitaan pa ko ditong butang o suwat ba nga magtudlo sa iyag yung address? Oh, basin niya sa yung diary. Gusto, anak ko di sa plaza magbasa-basa sa diary ni Mama. Ako lang gining-ganiron para wa ko'y malaktawan. Hain mga si Mante. Di naman mo tubag siyang phone. Kanihara mo si Parawag. Also, si Julia. Husto si Julia. Kinahanglang unahon na magpapas kay si Lina. Kay saksi ni sa among relasyon. Hello, boss. Saan mga? Napadoktor ka na? O, boss. Pero ngol-ngol pa kayo ako, boss. Doon sana. Ha? Kinahanglang tiwason ninyo ang inyong misyon. Boss, Tuwa ka ron sa district hospital si Lina. Sundin niyo siya dito. pero boss, sakit pa kayo makunguho. Upat katahi ang nasa kunguho, boss. Tusa lagi na. Magkwarta ka. Mandi, di ba ko ganahan og taong palpak ha? Pero naglipong-lipong pa man ko, boss. Terus sana, may kauban ka. Siyang patrabaho uban sa imong giya. Sige, boss. Kinahanglan makabati yung ko og nindot nga resulta sa iyong trabaho ha? Wa pag yun di ay mahadlok tong bayahan na, boss. Hapit ako na kung siya malugos eh. Ambot kung unsay na sa utok at tumayan. Di siya lumad ka taga din eh. Pero di yun siya mubiya sa pagka-nurse ni Alejandro. Doon na yun na ilaw nga rason, boss. Gusto ka? O ako ng trabaho ang pagtukian na. Ayong trabaho katiman na. Kidnapan niya si Lina. Ha? Hinapon? Oo, kinapa. Sultihin lang ko siyang plano. Ano masuportahan ko kamo labi na sa sakyanan ng inyong gamiton. Ani ko din sa bench sa alam sa kahoy. Maayo kay bugnaw din ugli kayo daghan og tawo. Unsa naman sa kaya ko madiscoverhan ining diary ni Mama Celes? Dear Diary, duha ka semana na nga wa usod sa akong kwarto si Sir Alejandro. Ingon sa naglikay siya na ako. Wa ko makasabot sa akong gibati. Sakit kaayo nga akong tugan. Maayo na lang nga naa si Julia nga miam-am na ako. Oh, suod ko dahil sila si Mama Celes ug si Ma'am Julia.
Busog ko. Anong nabusog man ka? Gipakaon ako ni Helena. O sa pagkikibati ni mo anang Helena, ha? Ganong suod man mo? Mahal ko siya. Unsa? Daan pagid lagi ko? Kabit yun ni mo sa Helena? Dili na ko kabit si Helena. Kaya di siya sayon ka magkababae. Pero gimahal na ko siya og akong karespeto. Kinahanglan ibalhin na nimong imong pagmahal niya diri na ko, Lando! Naunsa na masab ng utok ni mo, Ma'am Shin. Wa na masab na mamao. O siwa, mama, oh. Ako lang gisulti nimong akong gusto. Kinahanglan ibalhin nimo diri na akong imong pagmahal ni Helena. Mahimo din ha. Pero dili man. Mahimo na, uy. Kung imo lang i-focus na kung imong huna-huna, Lando. Alipi, tutukin akot ko. Tutok ba? Pati bakit ko ugnaw nga dili man nimo maibkan? Tanawang ako lawas. Mahimo ba, Ma'am Shin? Pura na gyud kag kulukoy anang imo linihukan. Nagsulti lang ko nimo sa tinuod. Kay butak ka. Mas ganahan ganing Helena nga mas kwapa man ko anak niya. Mas sexy ko. Unya, mas humot ko. Pero baho kag batasan. Mahimo ba dili ko nimo insultuhon? Kung di ka gustong ako insultuhon. Pagbaton og delikadesa, ma'am. Unsa mo ka, uy? Ha? Basta, dili ko mohonong sa pagpagitag paagi nga maako ka. Ingon na giday mo anang mga bagong tubo karon ka Bulgar. Da, di na nauso ng tagos pagbati ron, uy. Uso na papulkaray ron. Ma'am, kung unsa man ka ng butanga ang imong gigamit, ano nga na, kay adto gyud ka sa rehab po dita, anak. Hoy, dili ko adik, no? O dili ko praning. Misulti lang ko ni mas tinuod na kong kipati. Lakaw na, Ma'am Shin. Paulit na, ma'am. Matuog na ko. Dili ka tug. Bantayan ta ka. Di lagi ko ganahan nga imo kong bantayan. Basta, bantayan ta ka. Matupad lang ko ni mo din sa imong higdaanan, ha? Uy, ma'am. Ayaw tao nagbuhata. Mabughat masabtan nimo, eh. Ma'am ko ni mo, ayaw kalimot, ana. Kung unsay kong gusto, imong tumanon. Lain na gyud mo utok mo, may. Kalori sa di Mama Salas, uy. Nagtuod din siyang gibinuangan lang siya ni Sir Alejandro. Unsa makayunod ining sunod pahina sa diary ni Mama. Dear Diary, nagbunok ang uwan niya itong gabi una. Diha na ako sa akong higdaanan. Sa dihang may abi ang pultahan. Abi na ako si Sir Alejandro ang miswad. Apa nakurat na lang ko kay si Ma'am Vilma ang nagparog sa pultahan o naghilak. Giduaw si Mama Salas sa unang asawa ni Sir Alejandro. Naghilak siya. Nga biduol na ako. Huwag nangutana. Kung tinuod pa nga may relasyon kami ni Sir Alejandro. Uwa ko mo ang kuwana. Kinuo ko. Nagduda na din ang asawa ni Sir Alejandro nga uyab sila ni Mama Salas. Uy. Kalit magbiuwan. Mubalik ako sa ospital. Hello. Nakita na namo sini na, boss. Padung na sa ospital. Sige. Kamu na ipakitang paagi nga madagit yun siya. Yes, boss. Kung Sige. amo na si madagit, boss. Amo sa dadon sa bukid. Sa bahay nga abandonado na sa kulula. Pahala nag-asa yun siya dadoon. Basta importante nga mahanaw si Lina sa among kinabuhi. Yes, boss. Kung mahimo, patya niyo. Ug ilubong para di na siya makita pa.
Napadihang akong bag. Makalakaw ka na, Ma'am Shin. Siya man ka mo bantay ni mo. Di ko musugot nga siya mubantay na ako. Why, magput na ako kung ako'y mo pantay ni mo, Lando. Unsa man ang imo, Ma'am? Palagot. Dini pala ako tong ako, uy. Huwag gini akong gusto. Pagawasan na siya, Helena. Mabugat ko na niya. Ma'am Shane, gawas na lang. Dili ganahan ng pasyente nga ikimoti niya. Di ko. Why, magbuot na ako kung magpondo ko din, he. Makalagot talaga kagbatasan, ma'am. Ay, pagbuot? Natural nga magbuot gyud ang pasyente kung kinsa iyang gusto nga mobantay niya. Unya, agawan man ko niya. Wa kasi yung bahay, ma'am, tingalig nalimot ka. Nag-sick leave si Lando. Busa, dili ka mahimo magsamok-samok niya. Unya, sa may pahato ni mo kung dili ko makawas. Wa ko'y buhaton karon. Pero, inigkatog ni mo doon na. Ngano di ay? Usam di buhato ni mo, ha? Ipakuha ti ka sa taga-mental hospital. Kay wa na ka sa maayo ni mong panghuna-huna. Nagtuwa ka na buang ko? Hapit na, ma'am. Tungod sa batasan nga imong gipakita, mura ka ugnaan na sa boundary sa pagka-bipolar. O baka ha, sa pagka-psycho. Kay ba ka, ma'am? Nga ang tao nga mamugos sa tao nga way gusto niya. Buang. Huwag nagtuwa ka na buang na ko? Saksi ko, Ma'am Shin. Mura na kag nabuang. Mayo tingali nga, magpahiling na ka og doktor sa utok. May mental issue na ka, Ma'am Sheen. Pa-doktor na. Kamo ang mga buang, kamo ang mga bipolar o dili ako. Prangka lang ko klasiya sa pagkatao. Prangka nga wa sa lugar, Ma'am. Magmahay mo ini inyong pagbinastos na ako. Magmahay mo. Labi na ka? Labi na ikaw, Helena. Kinahanglang mo layas ka sa among kinabuhi. Kay dili ko musugot nga hangtod ang pagmahal sa akong amahan, imong ilugon gikan nako. Gamay ka na lang yun og kuwang. Mamatay ka na, Helena. Ang anong sigurado makangahapit na ko mamatay? Shane. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.